Maria? Hey! Maria! Asa man ni magibutang ang remote, Maria? Naaraman to diha, ma. Pangitaan lang. Pangitaa? Ikaw mo ito nagamit ganina. Asa din ni magibutang? Pangitaan lang to diha, ma. Kaya nakalimot ko. Waman diri, Maria! Lalaki pangitaman ni mong remote, ma. Basta, asa ang remote? Hindi siya magpa-TV. Niya pagkahuman nangita sa remote. Saan ka niya? Ma! Tanawa ra ko diha sa bangko, ma. Murag natabunan na ng hapin. Nasa ilawang sa hapin sa bangko? Ay, dana. Pwede rin bataan ni. Gitaguan jud niya ang remote. Karon, ako itaguan ni. Kay kabalura ba ko aning bataa, magpaatik-atik dayon og tulog. Pag ako ang makauna og tulog, mutan-aw dayon siya og TV. Saan ka ni mama ang remote mo? Kaya tinisa mo lang kapatino, kaya nakalimpa mo diri sa among gulaanan. Sige ba kasi Maria, no? Pagdalik ko. Diri ko ni taguan sa likod sa mga mansyon. Ano ba niya? Uy, abi man ako'y nakauna rin lang Maria mo og TV, oh. Nakauna mo rin si Viti. Natulog mo na siguro si mama. Kay naminaw naman. Tanaw na ako sa iyong kwarto, bit. Awa lagi natulog, Jo. Karon, mutanaw na akong TV. Mahinayan lang na ako. Sigurado mo lang maghang na Maria. Tanaw doon ako sa bintana, Vic. Nato man sa likod si Viti. Dito siguro siya sa likod mo, Agi. Pagdali ko, Vic. Asa, ang mama, eh. Uy, si Maria. Maria! Biti, unsa man? Nagpasalida ka? Nakita kang wala? Nangita gani ko sa remote, no? May pagtabangan ko ni mo pangita. Dali. Kasalida naman siguro si Maria. Ay naglili man si Lucio sa bintana. Nagpindot siguro sa lida ay. Nagpabayad na po siguro si Maria. Kaya si Lucio wala ikabayad. Mong sa bintana rang tanaw. Ay gani. Ay na ako'y Gis. Nakasulod jud ko ani ron. Iadto na ko. Asa ka ni mama butang no? Maria, kung sige pangita ninyo. Lucio, musa kita na mo na sa lida. Pangita mi sa remote. Lucio, ay pagtabangan mo mo pangita. Dali sulod. Asa ka ibutang ni mama do? Kaganin na raman may pinangita mo ni Betty. Asa tayo mama? Asa sulod? Ay, basta igla sa mong mama sa sulod, Maria. Bitaw mo. Sige, ako ato ko. Nya, naa. Wala. Nalibot na naman tanaw diri tanan sa sulod. Nalibot na naman tanaw tanan. Diyan lang sa may balunan ang wala. Balunan? Ay, Maria. Agay! Uy! Maayo! Kay kumplito mo! Kinsay nag-ingon niyo nga magpo-TV mo? Oh, naglalaki na oh! Kinsay nakakita sa remote kaya akong premiuhan? Agay!